Mayong buntag sa tanan, especially sa ato mga bisita karong buntaga, no? Na mali. I'm so happy nga nakaabot mo ani nga dapit tungod kay today is a very special Sunday, no? Gitawag na to sa og Change Sunday, mo ni ang primero nga week. And nagtuod jud ko nga before ta manggawas ani nga dapit, no? Naagay buhaton ang Ginoo sa imuha og sa akong kinabuhi. Tuo ba ka na? No? Magampo ta. Hallelujah. Ginoo, daghang salamat ning kabuntagon, Lord God. Thank you so much. Bisan pa sa mga kaigsunan namo nga na dinhi, sa mga bisita, Lord, sa tanan nga nag-invite, Ginoo, daghang salamat kayo, Ginoo. I believe, Lord, naadyo kay buhaton sa among kinabuhi. Dili mi sugot nga mugawas mi aning dapita nga makulangan or walay mahitabo sa among kinabuhi, Lord. Salamat kay Ginoo. In Jesus' name, we pray. At namin og Amen. So, ready na ba ka karong buntaga, igsoon? No, ako, ganina, gabi pa ko nga ready, ganinang kadlawon. I'm so excited nga mahimong gamito na pod sa Ginoo para pag-deliver sa iyang mensahe karong buntaga. This morning, mag-isgot ko about change direction and change destination. Klaro ba? No, mag-isgot ko about change direction and change destination. But before ko mo padayon, ato sang i-define unsa man day meaning aning direction o destination. Based sa dictionary, ang direction gidefine ni siya as a guidance or supervision of action or conduct. O sa lain pa nga version, ang direction di ay, ang meaning di ay ani, para mas mahimo na itong masabtan, karong buntaga, ang direction is an assistance in pointing out the proper route. No? Assistance siya nga mutabang nga tumutudlo sa sakto nga agianan. No? That is direction based on the dictionary. Second word nga importante kay nga kinahanglan nato i-define is the word destination. Ingnan na imong tapad, destination. Okay. Based sa dictionary, ang destination mao ni ang pinaka close nga definition nga akong gikuha para mahimo na ko ma-relate sa atong mensahe karong buntaga. The definition of the word destination, mga igsoon, is a place worthy of travel. Hello. No? Speaking of travel, no? Kinsa may mahilig kayo dinhi mag-travel sa Pilipinas, no? Kinsa man sa inyuha dinhi karong buntaga ang kanang ready na kayo siyang itinerary because I believe ang summer is coming, no? Panahon sa bakasyon sa mga estudyante, mahimong taas kayong panahon nga pwede ta maka-travel. Kinsa man ninyo karong buntaga dinhi ang ready na kaayo nga mo travel para silang summer outing. No? Nay isa nga ready. No, maybe ang uban pareha mo nako nga last year pa lang, no? Nag-booking nami online og plane ticket sa hotel, no? Para adto mi og Palawan. Last year gi-booking na namo para karong summer among maadto. No, pero tungod sa kataas sa panahon sa last year pag-i-book then karon nga tuig gilarga, dili na mo matansya ang mga panghitabo, no? Nahimong nasayang among gibayran ang gipabook tungod kay dili na mi makadayon og larga kay naa na mi bag-o nga coming nga baby. No? Isa na sa mga risk sa dihang mag-book ta og para travel nga layo pa kayo. No? Although makasave ta, pero naay mga ginagmay nga risk nga pwedeng makahimong makababag sa atong pagbiyahe. Or maybe basin wala mo nakabantay nga the other day na ay airline company nga nag-celebrate sila sa lang 75 years. No? Kinsay nakadungog ani. Sa online na ay airline company nga nag-celebrate sila 75 years sa ilang company. Ug tanang makabook, sugod gahapon sa alas 12 sa kadlawon, ang tanang makabook og domestic or local nga flight, 75 pesos ra ang mabayran. No? Wala mo nakakabalo ana, wala mo na update ana. Ug ang ilahang international flight, no, kung mularga ka abroad, kung kompleto ka visa and passport,
$75 ra ang imong mabayran kung musakay ka sa ilahang company, sa ilang airline company. No, tungod kay nag-celebrate sila sa ilang 75th year anniversary sa ilang kumpanya sa airline. Amen. No? Diri sa kalibutan, sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan, sa dihang mo biyahe ta, no, sa dihang mo travel ta mga igsoon, nag-require gyud siya og unsa man. Una, nag-require siya og kwarta. No wonder kung gusto ka mo travel ug sige og travel, mangita ka og promo para makasave. Tungod kay ang pag-travel sa kalibutan, nagkinahanglan siya og kwarta. Ikaduha, nganong mo travel ta kung bakasyon lang, no? Tungod kay ang pag-travel or kung walay trabaho, ang pag-travel nagkinahanglan pud siya og saktong panahon. Ug labaw sa tanan, nagkinahanglan ni siya og oras ug kusog para mo enjoy sa travel nga destinasyon nga atong pagaadtuan. Tama ba? No? Pero karong buntaga akong balikon this morning maghisgot ko og biyahe, no? Isa ka biyahe nga libre. Kinsa ganahan libre? No? Kinsa ganahan mo travel nga walay bayad? No, mao na atong hisgutan karon. Maghisgot ko og biyahe sa atong kinabuhi nga libre. No, nga kitang tanan walay exempted, kinahanglan nga ikaw ug ako maka-experience ani nga biyahe. No, asa ka ni padulong. No, kung pangutan-on ta mo karon, man mo gusto mo biyahe karong buntaga. Na ining tubag og langit, walay gusto mo adto sa London, sa Paris, walay gusto mo apas sa ato ang pastora, no? Daghan tang mga gustong adtuan but karong buntaga lahi ni nga biyahe akong hisgutan, no? Mao ni nga biyahe nga walay exempted, libre ni nga ikaw ug ako maka-experience gyud ani. No, ang nakanindot o ang nakamaot ra ba kay di ra ba ta magdungan ani nga biyahe? No, unsa ka ani nga biyahe? No? Mao ni nga biyahe nga ang Ginoo is very concerned kaayo sa imuha ug sa akong kinabuhi. Kani nga biyahe ang Ginoo ang concern dili lang ang atong loved ones, no? Mao ni siya nga ang biyahe para sa imo ug sa akong kalag. Kani nga biyahe para ni sa imo ug sa akong kalag. Tingin din sa Hebrews 9:27. Ready na ba ka? No? Nagingon diri sa Hebrews 9:27, ingon ang pulong sing Ginoo. Everyone must die once. Ang magtag-usa kanato mahimong mamatay og kaisa. And after that, be judged by God. No? Ang matag-usa day nato, ingon sa pulong sa Ginoo sa Hebrews 9:27, mahimong mamatay og kausa. Ug paghuman ni ana, mahimong pagahukman sa Ginoo. Are you there? No? Kita tanan mo experience ani nga biyahe sa atong kinabuhi. No, walay exempted. Mao ni si gitawag nako og nadunggan na po ni nako mga igsoon, no, gitawag ni sa kani nga biyahe, gitawag nako na siya og katapusang last trip. La may ning katawa. No? Kani nga biyahe sa atong kinabuhi mga igsoon, gitawag na ko siya katapusang last trip. Napakadiha? No? Okay. Wala exempted ani, sama pa sa kong gingon ganina. Madato man ka bisan pa si Henry C, ang tag-iya sa Showmart or SM, no? Ilado na sa Pilipinas. Ning experience na siya ani nga biyahe sa kinabuhi. No? Wala exempted ani, dato kani kay siya pero di gyud niya mapugnan miskin dili sa ganahan ani nga biyahe, dili gyud ni sa mapugnan mo experience gyud ka og ako ani, no? Wala exempted, dato man ka, dili man ka dato, no? Lalaki man ka, babayi man ka, dalaga man ka or minyo, no? Batan-on man ka or hamtong, walay gipili kita tanan mo experience ani nga biyahe sa kinabuhi. O ang nakahadlok pag yun mga igsoon, tungod kay kani nga biyahe sa atong kinabuhi, gitawag na kong katapusang last trip, no? Kani nga biyahe, ang destination ani, ang kapadulngan ani, is duha lang. Either heaven or hell.
Hello. Kani nga destination, kani nga biyahe sa tong kinabuhi akong balikon, duharay kapadulngan, no? Dili nimo pwede gamiton imong kwarta para dili ka moadto sa pikas o adto sa pikas, no? Tungod kay mahimo ning magdetermine ang kaning nga destination sa atong kinabuhi gidetermine kung unsa ka gakinabuhi diri sa kalibutan. Nagsugod atong gipanganak ka sa imong inahan hangtod sa katapusan nimong ginhawa diri sa kalibutan. Diha tan-awon, diha sukdon kung ang destinasyon sa imong kinabuhi adto ba ka sa heaven or adto ba ka sa hell. No? Kaning duha ka destination nga pag-adtuan nato sama pa sa kung gingon gina magdepende sa atong binuhatan diri sa kalibutan, no? Ug kani nga event nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kani nga event murag dili kay siya nindot istoryahan ba sa unsam ni si pastor siguro nayon nakaingon unsam ni siya oy nga naghisgot man anang mga butanga, no? Murag dili kay siya nindot hisgutan sa ato ang kinabuhi. Pero gusto ko nga makabalo ka karong buntaga nga this is very important. Tungod kay wala may exempted din ingon ang pulong sa Ginoo, dapat ready ka kung maabot na kaani nga time nga mobiyahe na ka. O dapat kung mobiyahe na ka ugma, makaingon ka sa ingon ni Lord, I am ready, no? I am excited and I am ready to go. Dapat kana ang naa sa imong sulod ba sa dihang maabot tani nga event sa atong kinabuhi. No? Aha padulong kung maabot tani nga biyahe, duha ra to kabutang una, heaven or hell. Okay? Let me prove to you this morning nga kaning duha ka destinasyon nga pwedeng pagkaadtuan sa usa ka tawo o sa kalag sa tawo, wala ni nako gitumo-tumo lang kun dili na ni siya sa Bible. No? Pwede ba nga manawag ko og isa ka batanon, Brad Danny? No? Na ako'y ipabasa nimo, bro. Romans 6:23. For the wages of sin is death. Stop. Romans 6:23. Ningingon si Brad Danny. For the wages of sin is death. Pwede na kang balik, bro. Salamat. Okay? For the wages of sin is death. Gingon sa Romans 6:23. Wala na gingon sa atong igsuon, wala na nako gingon, but giingon na sa Roma 6:23. For the wages of sin is death, no? Kung tanaw na to ang linya, wages, sin is death. Marag dili kay manimbawt itong balhibo ba? No, marag English mong ang words, marag okay lang. Pero akong i-translate sa Bisaya para mabati ninyo ang akong gibati sa dihang gibasa nako ni. For the wages of sin is death. Nagingon ni siya sa Bisaya nga version. Kay ang bayad sa sala o pagpakasala mao ang kamatayon. Akong balikon diri nga side. Kay ang bayad sa sala or pagpakasala or pagbuhat og sala mao ang kamatayon. Ug aha na mo takes place didto sa hell, first destination. Tama? Okay? Unsa man ang wages? Unsa man ang bayad, no? Sa kalibutan, kung nagtrabaho ka, no, empleyado ka, nagtrabaho ka pitsa uno, pag-abot sa katapusan sa bulan, mag-expect ka nga naa kay madawat nga wages. Nga naman, tungod kay naa kay gibuhat, naa kay gitrabaho. No? Ikaduha nga word nga importante kayo is the word sin. Okay? Kaning pulong nga sin, lahi-lahi siguro taog ka ng definition ani, pero generally, kaning word nga sin, mao ni ang mga butang nga nahimo nimo, nahimo nako, nga wala gi kahimutan sa Ginoo. No? Sa Bible wala ning ingon nga naay sala nga gagmay, wala po ning ingon sa Bible nga katong ingon nato nga sala dinagko to, walay measurement sa sin. No? Gani sa Bible kumutan-aw ta og gahuna-huna lang ka og dili maayo sa imong isig ka tawo, you are considered committing a crime. No? So walay sukdanan ang sala as long as nabuhat nimo nga wala gi kahimutan sa Ginoo, it is considered sin. Ang third word for the wages of sin is death. No? Kani nga death mga igsoon, dili ni kanang death nga makita nato sa sementeryo, kanang mga nangamatay sa sementeryo. Dili ni mo nga death nga kanang namatay sa hospital.
Dili po nimo nga det nga kanang nakita na to pareha atong na-slide dito sa balangasan tungod atong nay kupras nga nasunog, ang oil ning abot adto sa dalan dayon nay na-slide nga motor na bangga sa Fortuner, on the spot namatay ang driver sa motor. Dili na mao nga det ang gihisgutan sa Roma 6:23 nga akong gibasa. Kun dili mo ni ang det nga pinakapait nga mahitabo sa tawo. Kani nga det gitawag ni siya og ang pagkahimulag sa tawo diha sa Ginoo. Imagine life without God. Imagine na ang kinabuhi sa tawo nga walay Ginoo. Maabtan ka tag 3 seconds makaginhawa ka ata kung walay Ginoo. Nga naghatag na tughangin nga gininhawa, gahatag na pagkaon. Nga kung kapuyon ka, matulog ka, inigmatan nimo sa buntag maulian imong kakapoy, that's because God loves us so much. No? Kung giuhaw ka, mainom kag tubig, mawala imong kahong ano wala. Tungod kay gihigugma, tungod kay naay Ginoo nga nagtan-aw, nagatiman ka nato. No? Katong nga det akong gihisgutan is pinakapait nga mahitabo sa tawo kung mahimong mahimulag ang Dios sa kinabuhi sa tawo. No? So karon pangutan-a daw na imong tapad. Ready na ba ka mo biyahe? Kung sumay ang reaction, nagngisi siya o wala kang ngisi? No, kung wala na kang ngisi, salamat kay nakakakarong buntaga tungod kay dili po lahi ang tanan, no? Naay buhaton ang Ginoo. We can change our direction para ma-change ang destination sa atong kinabuhi karong buntaga. Amen ba? Alright, padayon ta mga igsoon. No? If magbiyahe ta nga dili ta ready, nakasulay na mo kanang magbiyahe nga dili sa ning katapusang last trip nga biyahe kanang magbiyahe ta ba nga dili ta ready, no? Basin kanang naatay gusto nga adtuan, naatay gusto nga padulngan nga destinasyon nga dili nato ganahan pero sa ato ang paglakaw dito ra gihapon ta napunta sa destinasyon nga dili nato gustong adtuan. Tungod lagi kay dili ta ready sa atong pagbiyahe. No kanang dili prepared ba? Kay sa kalibutan man god para mahimong maabot jud ka sa imong kapadulngan, especially karon high-tech na kayo, no? Dapat kung mobiyahe ka, naka GPS ready ang imong sakyanan. Or dapat imong cellphone online na para maka-waze na lang ka. Or dapat kung mobiyahe ka diri sa kalibutan, dapat magdala kag mapa. Or at least mag-Google search na lang nimo unsa man nining padulngan nako aha man ni agion para dili ta mawala, di ba? For example, no? For example, gusto ning brand out sa pagadian tibuok adlaw, tulo ka adlaw. Dayon, ang naay kuryente dito ra sa Iligan City, no? Pag brand out, ana din ka nga, maadto ko sa Robinsons Iligan, tanaw kog sini. Okay? So, from Pagadian to Iligan, of course, that's 2.5 hour travel kung private imong sakyanan. Before ka mo biyahe, no, mag-ready kita, di ba? Sakyanan, magdala ta og kung ready ka. Pero atong gihisgutan na ni, sorry, is ka na mo biyahe nga dili andam ba? No, pag adto na nimo, drive na ka, wala gini mo check na bay gasolina imong sakyanan. Pag abot nimo dito hapit na sa Iligan, nakakita ka atong cruising bitaw nga patuo. Nga lapad gini kay nga cruising nga daghang kay sakyanan manaka, daghang pong sakyanan manaog. Kana bang cruising sa padulog Marawi ba? No? Tungod kay ning biyahe ka nga dili ka ready, wa kay nangandam, wala gyud ka nag-research sa aha moagi unsa nga mga lungsod. Pagtan-an nimo nga daghang ning saka dito nga sakyanan, ning follow ka. Imbis pa adto kag Iligan straight daplig dagat, ning saka ka kay wala lagi ka research, wala lagi ka nangandam. Pag-abot dito sa unahan, nangutana ka. Sir, aha man ako makitaan ang Iligan, no? Og siyempre, ang imong pangutana, aha na ako makitaan ang Iligan City. Gitudluan po kasi mong pangutana. Straight lang dito sa buntod. No? So, kung dili ta ready, tuo ta sa atong gipangutana, ning straight ka, naabot ka sa buntod sa syudad sa Marawi. Ug tinuod, nakita nimo ang Iligan City, tuwa sa ubos. Tungod sa imong pagkadili ready sa imong pagbiyahe, nakita nimo imong gustong atuan, pero naa ka sa buntod sa Marawi nga tindog. Wala nimo naabot, no? Nganong gi-example na ko na is maybe naani sa atua dinhi karong buntaga, no? Ga-desire nga gusto mo adto sa biyahe, gusto mo adtong sa biyahe sa destination sa langit,
Pero ang gilakwan nga direction is opposite padulong sa langit. Hello. No? Basi gusto ka nga pangutanon nimo imong silingan. Bro, aham ka kung mamatay ka bro, aham ka gusto madto. Syempre dito sa langit. Pero taga-adlaw na hubog. Pero taga-adlaw nagsigig, buhat o mga butang nga wala gikahimutan sa Ginoo. No? Do you think maabot siya sa destination? No? Karong muntaga ayog sugot. Dili ka mo sugot, dili po ko mo sugot nga manggawas na dinhi, nga dili na to makorek ang atong direction para maabot ta sa saktong destinasyon sa atong kinabuhi. Amen ba? Okay. Dapat always ready ka. No? Dapat kanang magmaalamon ta ni, no? Hadlok man siya paminawon, hadlok man sa istoryahan, but this is important. Tungod kay ang atong kinabuhi, dili ra gasugod atong gipanganak ta sa atong mama, namatay ta, aning dako ta, nakatrabaho ta, naminyo ta, ug mamatay ta, dili ra diha taman mga igsuon. No? There is life after here, after sa atong kamatayon dinhi. Naapay sunod, no? Naay kapadulngan ang atong mga kalag. Una kung nag-invest ka, na yung mga insurance personnel din kung mag-invest sa atong panalapi para pag in the future natay magamit, ayaw ninyo pasagdahi ang pag-invest o pagtagad o pagtuon o pag-research unsa day nako angay buhaton para pag-abot ani nga biyahe sa akong kinabuhi. Maadto ko sa akong desire nga destination which is going to heaven. Amen? Okay? Kay the more nga maglakaw ka sa sayop nga direction, kung ang padulong sa langit naa sa tuo, ug imong direction naa sa wala, the more day nga maglakaw ka sa sayop nga direction, mas musamot nga magkalayo ka sa imong gusto nga destination. No? Kay wala gyud na ako nakita sa Bible nga ang paglakaw, pag kinabuhi sa sala, nag-hike padulong sa sala, padulong sa sala, padulong sa sala, maabot sa langit. Kuha ninyo? Wala na sa Bible, dili na sumpay, walay tunnel, no? Walay overpass. Nga kung magkinabuhi ko sa sala, padulong ko sa ubos, maabot ko sa taas. Wala na siya mga igsoon. No? Nagingon diri sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short the glory of the Lord. No? For all have sinned fall short the glory of the Lord. Sorry, but before that, no, na-prove na nako ninyo dahil, no, ang primero nga destination which is hell. Ang second, ako pa diyon ng verse, no, tungod sa gugma o grasya sa Ginoo, wala diri giperyodan ang bersikulo nga taman ta sa hell tanan. The second is, but the gift of God is eternal life through Christ our Lord. No? Kanang eternal life nga gift nga gikan sa Ginoo, aha man na mo takes place. Dili na sa impierno, dili na sa kalibutan, but dito na sa langit. No? That's our second destination. No, gingon ni sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short the glory of the Lord. Tungod ay sa sala, no, tungod sa sala, tanan ang atong destinasyon is going to hell. No? Kung pangutanon ta mo karong buntaga, sa una, kinsa man nato dinhi karon ang wala nakasala sa una? Ako ra? Oh my gosh. No, kinsa man ninyo dinhi, kinsa man nato dinhi karon ang walay nabuhat nga sala sa una, ayaw nang karon, dili na ko mangutana sa karon, ikaw na nakabalo sa imong kinabuhi. Akong pangutana is sa una, no? Sa una, naa kay nabuhat nga sala wala? Kana, murag mas na klaro na. Ako sa una, ako'y grabe nga sala nga nabuhat. Na akong mama dinhi, wala na siya kabalo nga. Sa college pa ko, drug addict ko. Ma, sorry ma. Karon pa na siya nakadungog nga sa college ko, drug addict ko. Palahubog ko. Mo na mga sala nga akong ginabuhat. Ingon ana ako sa una. No? Sa una, dili, ayaw pangutana, di ko mangutana sa inyong karon or di ko mangutana sa inyong ganiha. Kay basig on the way sa inyong pag-drive sa inyong motor o sakyanan padulong diri, overtikan ka, kusog kayo, gisirbatuhan ka, nasuko ka, nakuha nimong emosyon. Shh, sala na. Tubangan si Ginoo. Wala na naging kahimutan. No mo nang nangutana ko to be safe sa atong
kagahapon sa atong sa una. Kita tanan nakasala ta. Sa ato pa di ay kay gingon man dito sa Roma 6:23. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ahan ang mag-takes place ang kamatayon sa impyerno. Sa ato pa matag usa nato dinhi biskin pag ako kay nakasala man pug ko sa una, drug addict man ko, palahubog man ko. Biskin mo pili kung gusto ko dito sa langit. Ang buot din akong pasabot. Impyerno gyud ay ta padulong. Kay ang bayad sa sala, dili man ako ni may sa Bible ning Romans 6:23. Kay ang bayad sa sala, kamatayon man. Tanawa na imong tapad. Excited pa ba na mo biyahe? No? Tanawa na siya og ready pa ba na mo biyahe? No? Pero salamat mga igsoon sa Ginoo. Kay salamat sa dakong gugma o grasya sa Ginoo. Nga wala niya gitugot nga ikaw o ako mahagbong ta sa impyerno. No? Wala gialaw sa Ginoo nga pagpanganak na to ning unani nakasalata, padulong kita sa impyerno dili og dili gyud pug ko mosugot. Kahago na sa kong gibuhat, daghan na kay ko gibuhat sa akong kinabuhi. Grabe na kay ako ang pakigrelasyon sa Ginoo and at the end padulong ko sa impyerno, dili ko mosugot. Mo nang ang makita ninyo sa kung kabatch ta sa college, dili sila katuo sa nahitabo nako. Masyak gyud sila. Wala lang sila kabalo. Nga nahimo kong nagmaalamon sa biyahe sa kong kinabuhi. No? Wala siguro ko nahimong isa sa mga bilyonaryo parehas kong mga classmates nga nangadato og maayo. Pero ako nag-invest ko sa kong kinabuhi para sa ako ang umaabot nga biyahe kay gusto ko nga akong destination, gusto ko nga akong padulngan dito padulong sa langit. And I'll tell you this morning, mao po nay gusto sa Dios nga mahitabo sa imong kinabuhi ug sa ako no? Tungod sa atong sala, atong destination asa impyerno. No? But tungod sa gugma sa Ginoo, nahimo nang nausab iyang gi-change ang destination sa atong kinabuhi, going to heaven. But ang pangutana, kung galawig ba ka sa sakto nga direksyon? Muna kung giingon ganyan. Kaya basig ang direksyon nimo, padulong kag langit imong gusto, pero imong direksyon, padulong sa impyerno. Muna dakong pangutana. Okay? So unsa may pamaagi, no? John 14:6 ningingon ang pulong sa Ginoo. Iyang gipadala, no? Atong destination was supposed to be hell because of our sins. But gipadala ni Ginoong Hesus, iyang bugtong anak, John 3:16, sa kalibutan, namatay o gilansang, tungod og alang sa imo og sa akong sala. No? Nahimong na-erase og nahimong pinaagi anang nahitabo sa cross, na namatay si Jesus, giula ang iyang dugo para ma-erase atong sala. Tungod ana nahimong na-change ang destination sa ato ang mga kinabuhi. John 14:6, gingon ang pulong sa Ginoo, Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to my Father except through me. No? Si Ginoong Hesus ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ug wala day makaadto dito sa langit sa iyang amahan nga dili moagi kaniya. Hello. No? Unsa may pamaagi para ma-assure nato, no? Unsa man day angay natong buhaton, pamaagi nga masigurado ta nga ang atong kapadulngan is langit. No? Unsa may assurance, no? Number 1 is pagtuo. No? Dapat naa kay pagtuo, naa kay dako nga pagtuo. Si Ginoong Hesus misaad siya sa tanang mutuo kaniya nga ang tanang mutuo kang Ginoong Hesus ug sa iyang gibuhat sa tanang mutuo mahimong makadawat sa buhing walay katapusan ug dili malaglag. Sa dihang mutuo dayta di ta malaglag sa impyerno, but makabaton tag kinabuhing
walay katapusan. No? Kinsay gusto ana? Aham na mahitabo. Langit na mga igsoon. No? Ugawas pa niya na, sa dihang nakay pagtuo, diha kang Ginoong Hesus, mahimo daytang, sa dihang natay pagtuo, mahimo tang makadawat sa gitawag og God's gift of salvation. No, makadawat ta aning God's gift of salvation. Pinaagi sa atong pagtuo sa gibuhat sa Ginoo didto sa cross alang nato. Sa dihang mutuo tang gibayran na imong sala 1,000 years ago, gi-erase na dili na ka makasasala. Ang karaan gi-erase na, bag-o na ang gihatag sa Ginoo didto tungod atong gibuhat dito sa cross. Sa diha dayang mutuo ka, sa diha dayang mutuo ta na makadawat dahi ta nang gitawag og God's gift of salvation. Kay to believe is to trust Jesus. No? Lisod kaayo mo trust sa Ginoo. Kung wala ka gatuo, unsa ang Ginoo? Lisod kayo mo tuo, unsa ang Ginoo. Kung ikaw mismo, wala ka kaila, unsa ang Ginoo. No? Magsumpay na siya. Kung wala ka, gabasag Bible, kung wala ka naminaw og Word of God sa imong tibuok kinabuhi, dili ka makaila sa Ginoo. Dili ka mo tuo sa Ginoo. O dili ka mo salig sa Ginoo. No? Muna, importante kayo, that's my point number 1. Para ma-assure nato ang destination sa atong kinabuhi, dapat natay pagtuo. Amen? No? Sa Ephesians 2:8-9, nagingon ang pulong sa Ginoo. For it is by God's grace that you have been saved through faith. It is not the result of your own efforts, but God's gift, so that no one can be boast about it. No? Pinaagi lang sa grasya sa Ginoo. Amen? Now, if nangandoy ka, pagpadayon, if nangandoy kag destination nga langit, dapat na atay buhaton. No? Kung gusto ka sa destination nga langit, we need to change our direction. No, ako naningging mong ganina. Kung nag-desire ka sa mong kasing-kasing nga kumaabot ang time nga mo biyahe ko, Lord, gusto ko diha nimo. Kung maunay naa sa mong kasing-kasing, and I tell you this morning that we need to change the direction sa ato ang kinabuhi. No, kay kung dili mausab ang direction sa atong kinabuhi, basin mapareha ka atong akong gi-example nga ning biyahig Iligan naabot sa Marawi. No? Gusto mo biyahig langit, pero lahi ang giagian, naabot siya sa impyerno. Dapat makabalo ka o dapat nato ning usbon ang direction. Unsa man day direction para angay direction para maabot ta sa langit? Of course, dapat mahimo tang muundang sa pagpakasala. No, mo ana yung mga isa sa mga kinahanglan. Kay kung ang usa ka tawo magpadayon sa if a person magpadayon sa paglakaw sa pagpakasala, imposible gyud nga maabot siya sa iyang gusto nga destination langit. Kay ang sala unsa to? Ang sala, ang bayad sa sala kamatayon. Ang sala mubira na to padulong sa impyerno. No? Ang pagpakasala, ang pagbuhat og sala, ang paghunahuna pa lang nga mabuhat og sala, munay mubira na to padulong sa impyerno. No? Dapat nato nang bantayan. No? Dapat nato nang biyaan to change our direction. To change direction, we need to repent from our sins. Para ma-change ang direction, go ta sa destination heaven, we need to repent from our sins. Kung mayon kog we need to repent, no? Dili pasabot nga sa Lunes nakasala ka, wa ko kabaloon sa nang salaan ang gabalik-balik nato kay ang yawa ra ba, ang iya ra bang ipakumit nato nga sala, kanang lisod kayo nato undangan, lisod biyaan. No? Kung naka-overcome na ka sa sala, sa kahakog ug kwarta, anang simanahan, next week dili na mabalik nimo. No?
Pero kung naa kay sala nga unsa na diha, nga dili nimo mabiyaan, mo na balik-balikon og offer sa yawa nato. Kay gusto niya nga malansang ta mapilit ta diha sa atong sala. No? When we say confess, no? Confessing of our sins, dili pasabot nga Lunes gibuhat nako ni Ginoo pasaylo ako Lord nakasala na pud ko ani. Lunes og wala ko ning hawa diri aning sala, ning ana ra ko sa kong mata oh. Lord pasaylo ako Lord. Pagka Martes, uy, Lord pasaylo na pud ko Lord. Wala ning hawa. No? Nangayog pasaylo pero wala ning hawa. Dili na mo ipasabot sa confession nga kung gusto na itong masabtan. When we say mo confess ta sa atong mga sala, sa atong sins, no? Kung mauni nga sala, nangayog kag pasaylo, talik din na hawa diha. Ayaw pagpundo kay ang yawa nagpaluyo ana. Every day ang yawa gustong gubon ka. Every day ang yawa gustong nga birahon ka, no? Hiktan ka nga magpabilin ka diri aning dapita kung asa ka weak ana nga sala. Kay mo na gusto sa yawa. Never ang yawa nahitabo nga ningingon nga ay gikapoy na mo kuha ni Pastor Zeke papahulayon sa nako ni siya atake, di sa nako ni siya tintalon ron, di sa nako ni siya opirag sala ron gikapoy na kuha ni bisag 1 hour lang. Wala ingon ana nga hunahuna ang yawa. Every day kalipay niya nga makita ta nga magkinabuhi sa sala. Mo na kung mingkag confess your sin, mingkag mangayag pasaylo, pag humag pasaylo, duos Ginoo isugid na no kanang tanang mga binuhatan sa ngit-ngit dal-ana sa kahayag because the light represents God, no? Og dito sa kahayag walay dili ma-reveal sa Ginoo, no? Kung mingkag confessing your sin, pangayag pasaylo atubang sa Ginoo and then turn away, pahawa diha. Para di na mo himong mutintal og balik kay kung mahitabo Lunes na ka diha dining ana ra ka Lord pasaylo ako. Pag human ana na po ka nakakita na po ka pagka Tuesday Lord pasaylo ako. Pag human ana na po ka pagka Wednesday Lord pasaylo ako. Unsa may mahitabo nimo, no? Katong joke nga akong nadunggan sa bata ko ba? Nay usa ka tawo nga sige pangayag pasaylo sa Ginoo. Balik-balik ang sala Monday to Friday. Ning ana ang Ginoo sus pasalamat ka wa pa ni gilansang akong tiil gisipa nati ka. Joke ra na sa mga igsoon. Pero dili ngo na ang Ginoo. Ang Ginoo is full of love, full of mercy. No, sa diyang mga ikagpasaylo, ang iyang kamot open, unwilling to receive you. Yun na ang atong buhi nga Dios. Amen. Acts 13:19. Ningon ang pulong sa Ginoo. Repent and turn to God so that all your sins will be wiped out. No? Repent and turn to God para ang tanan natong sala mahimong mapapas. No? Ikatulo, follow God's ways. No? Follow God's ways. Ngayon din sa Deuteronomy 3:19, follow the Lord and honor Him. Obey and keep His commands. Worship Him and be faithful to Him. O anay gusto nga buhaton na to sa Ginoo, no? Kanang pagsunod ba, pag-follow sa Ginoo. Kay kung nag-follow ta sa Ginoo, kung nag-worship ta sa Ginoo, kung nag-obey ta siyang command, kung ning-honor ta sa Ginoo, kung gisimba na tong Ginoo, bisimpag murag ice cream na tunga-tunga sa desierto ng sala, walay space sa atong kinabuhi nga mokumit ana. Ngano man, we are occupied sa presence ni Lord. No? Bisimpag ning adto ka sa tunga-tunga sa beach kay imnonon kay kag tubig, bisimpag tubig nga bugnaw ingon ana ang itsura sa sala. Kung occupied ka sa pulong sa Ginoo, kung occupied ka sa presensya sa Ginoo, dili ka matintal anang bugnaw nga tubig, pero sala di ito. Example lang na siya, mga igsoon. Amen ba? No? Hey brothers and sisters, para mahimo tang gawas nun sa sala, we need to let go of it. No? Follow God, ug himuon na to siyang personal savior sa atong kinabuhi. No? Always remember, if you feel guilty sa unsay nabuhat nimo, always remember this. 1,000 years ago, gibayran na sa Ginoo dito sa cross. No? Kung feeling nimo guilty kay ko nakabuhat ko ani, unsa man ang mga butangan nakabuhat ko ani. Guys, no? Gibayran na sa Ginoo.
Kung nadagma ka pamapha, duol sa Ginoo balik sa cross. Isa na sa mga pamaagi nga ma-change na to ang direction para ma-reach na to, maabot na to ang destination nga tong gusto, which is going to heaven. No? You need a person, kinahanglan kag usa ka tawo nga mo guide nimo. Sa dihang mo follow ka sa Ginoo as we continue our life changing our direction para maabot ta sa destination langit. Kinahanglan kag usa ka leader, isa ka tawo nga mo guide nimo sa imong paglakaw diha sa Ginoo. Mao nang natay gitawag og cell group. Kinsay nasulod sa cell group na dinhi? Kinsay nakasulay nag cell group, no? Kinahanglan ka na, kinahanglan kag tawo nga mubadlong nimo. Kinahanglan kag tawo nga mo hungit og word of God nimo. Kinahanglan ka grupo sa mga tawo, group of people kauban sa cell group nga moampo nimo. Kaya ang cell group kaisa ra na sa isa ka semana. Isa ra pag yun ka oras. Unsay buhaton? Word of God, praise and worship. Pikpikon ka sa imong leader, dasigon ka. Usahay ma-misinterpret mo na to, hilabtanon man ikong leader, asa akong love life hilabtan, pero no, gialaw na sa Ginoo para mahimo kang ang paglakaw nimo sa saktong agianan to change your direction, maabot ka sa imong saktong nga destination. Kinahanglan ka og leader, kinahanglan ka og cell group. No? Ikaduha, kaning atong Sunday service, isa po ni sa mga pamaagi nga mahimong ma-change na to ang direction sa atong kinabuhi. Kung gusto ka nga mo let go sa sala, every Sunday na atay tulo ka service mga igsoon, pwede ka mo join na natay first 6 to 8, 9 to 11, then 6 to 8 sa hapon, amin sa gabi. No, pinaagi ang pag-attend nimo og Sunday service, makadawat na kag pulong sa Ginoo. Mahimo kang malig-on nga mulayo sa sala ug musubay sa saktong dalan sa correct nga direction para maabot ka sa saktong nga destination sa inyong kinabuhi. Abi ninyo mga igsoon, kung wala pa ko nakakaplag, kung wala pa ko nabutang sa saktong nga direction sa akong kinabuhi, wala pa man ko naabot sa akong destination langit. Every day mo pa na akong gi-fight, every day mo pa na akong gi-workout kay para pag-abot ani nga biyahe sa akong life. Sure ko nga langit ko. Kung wala pa ko nakaliko sa akong direction, naka ako karon. No? Akong pagka-addict sa una, kung pagka-drug user sa una, kung naapay tukang atong panahon na basig na salagmaan ko na instant akong biyahe, nga wala ang gani nakapangandam. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo kay grabe ang gugma sa Ginoo sa akong kinabuhi. No? Iya jud kong gilikay, iya jud kong giliko, iya jud kong gidala sa dapit nga mahimong makorek ang direction sa akong kinabuhi ug ma-assure nako ang destination sa akong kinabuhi. Amen? Atong palakpakan ang ginawa ng mga igsoon. No? Sa katapusan, kung gusto ka nga ang imong destination going to heaven, no, akong balikon, just check and change your direction. No? Akong balikon, kung gusto ka nga imong destination going to heaven, check and change your life's direction. Confess and let go of your sin. Trust and believe in the Lord. And follow God's ways. Balikon ako. Confess and let go of your sin. Trust and believe the Lord. And follow God's ways. Yung nana nga pamagi, mahimo tang masigurado na to nga ato ang destination. Ato ang destination, mahimong maabot gyud dito sa langit. Amen? No? Daghang salamat. Itong palakpakan ng Ginoo mga igsoon. No? Siguro, I believe na igibuhat ang Ginoo sa imoha karong buntaga. No? Ganina sa dihang nangutana ko unsay mga sala nga imong nabuhat sa una. Wala ko nangutana unsay imong sala nga nabuhat ganiha. But abi ninyo, every time nga makabuhat kag sala, no, ang Dios nakakita, ang Dios nasakitan. Every time na nakabuhat ka og mga butang wala niya gi kahimutan. Sama ra nga gadukdok ka sa lansang sa kamot sa Ginoo. Every time bubuhat ka og sala. No, and tonight, this morning, before ta mag-end, no, before ko mo tawag sa itong VIP, basig
Sa imuhang kinabuhi karon mga igsoon, wala pa ka naka-let go ang mga butanga, unsa man na gibalik-balikan makasayawa ana. Basig hantod karon ganina gahapon, no? Basin wala pa ka undangi sa yawa ana kay wala pa nimo na daog. No? Gusto ko nga motindog ka sa imong gilikuran. I just want to pray for you this morning. No? Pataas lang ang imuhang kamot. Kung naa pa ka aning mga butanga nga gabalik-balik sa imo nga wala nagikahimutan sa Ginoo. No? Kung nagkinabuhi pa ka anang gitawag og sala, I want you to raise your hands. No? And simply close your eyes this morning. Piyungalan na imong mata. No? Because God sees everything. No? Ang importante sa Ginoo is atong heart. Wala siya gatanaw sa imong itsura, igsoon. Wala siya gatanaw sa imong unsay nabuhat nimo, but gatanaw siya sa atong kasing-kasing. The only way to be assured sa atong destination is to let go of these things na gitawag nitong sala. Without the help of the Lord, this morning, kung wala ang grasya sa Ginoo, it would be very difficult to us nga mugawa sana. Taas lang imong kamot as I pray. Hallelujah. Ginoo, unsa man ang mga gapos nga naghawid sa akong mga igsuon karong buntaga, Lord. Unsa man ning mga sala nga nakapabugat, Ginoo, sa ilang kinabuhi. Unsa may gihikot sa yawa sa ilang mga tiil para nahimong nagdragging ang ilang paglakaw, Lord. Unsa may gihimo sa yawa, Ginoo, nga naglisod sila, liko silang direction. In the name of Jesus this morning, Lord God, I declare, Ginoo, matangtang na Lord, in the name of Jesus, Lord God. Unsa may struggle nga giagian sa akong mga igsuon, Ginoo, karong buntaga. Lord, you know that our hearts, Lord, ang among desire sa among kasing-kasing is to go to heaven. Mahimong ma-unite nimo, Lord, ug mao po na gusto nimo, Ginoo. And Lord, this morning, kung naa pa may nagbabag, naa pa may nagpabugat sa among mga kinabuhi, right now, Lord, let your miracle, Ginoo, mutangtang, Ginoo. Let your power, Lord, mutangtang sa mga gapos, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Mutangtang sa mga gapos, Lord, nga nagkupot nga mahimo ming gawas no sa sala, Ginoo. Salamat, Lord God. Amo nang gituhuan. Salamat, Lord. Amo nang gisilyuhan. Pinaigis imong balaan nga dugo, Lord. Today, Lord, we receive your forgiveness, Ginoo, Lord God. Today, Lord, among gidawat, Ginoo, Lord, ang imong forgiveness, ang imong pasaylo, Ginoo, Lord. And Lord, dili na balik-balikon sa iyaw ang nakasala mi, Ginoo, but makita na mo, Lord, the 1,000 years ago, Lord, ang tanan, Lord, nahimo nang gi-erase, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Amo nang gituhuan. And Lord, we are excited, Ginoo. Maabot ang panahon nga mobiyahe nami, Lord God. Mahimo ming mas mabutang, Ginoo, sa sakto nga destination sa among kinabuhi. Salamat, Ginoo. In Jesus' name, amen. Amen.